Maayong utusugbog sa mga nagsunod ning among pagsibiya Miyerkules karon Hunyo 10 tuig 2015. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sunstar Pilipinas. House Bill 5791 o Free Public Wi-Fi Act giaprubahan na sa House of Representatives kagahapon. Matod sa main proponent sa House Bill 5791 nga ang maong balaod motanyag og libreng internet connectivity sa mga buhatan sa national government offices, lakip ang mga regional ug satellite offices, mga buhatan sa municipal hall ug provincial capital, state universities ug colleges, mga pampublikong parke ug mga plaza, mga public hospitals ug apil ang mga public terminals sama sa airports o bus stations sa tibuok nasod. Matod ni Ridon nga tumong sa House Bill 5791 mao ang pagtugot sa gobyerno nga mogamit og internet aron makatabang paghatag og mga serbisyo. Ang free wifi daw magamit sab alang sa partisipasyon sa katawan sa pangamhanan ug sa demokrasya. Matod ni Ridon nga dunay laing bill ang gifile ni Senator Ralph Recto, ang Senate Bill 2232 apan pending pa kini sa Senate Committee on Science and Technology. Kung maaprubahan kini sa Senado, moagi pa kini og diskusyon sa Bicameral Conference Committee aron usahon ang duha ka mga bill. Ipadala pa kini og balik sa Senate ug sa House of Representatives aron aprubahan, dayon papirmahan na kini kang President Benigno Aquino III aron sa final approval. Pag-asa mibutyag nga nalangay ang pagsugod sa panahon sa ting-uwan sa nasod tungod sa padayong epekto sa El Nino. Matod sa Pag-asa nga ang habagatang parte sa Mindanao makasinati na og pag-uwan tungod sa epekto sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Si Pag-asa Mactan weather forecaster Alki Blat nagkanayon nga basin sa ikatulong semana o katapusan karong buwan sa Hunyo, ideklarar ang panahon sa ting-uwan depende kung makumpleto na ang mga kriteria aron mo deklarar og panahon sa ting-uwan. Sir Alki Blat, unsa man ang kriteria aron makadeklarar na kita og rainy season? Ang ato pag-declare sa onset of rainy season is the whole country man, dili ta mo specific kung usa ka lugar. Pero paaboto na to nga masatisfy ang kriteria nga gi-set sa Pag-asa. Ang criteria na ay 8 ka istasyon sa Pag-asa, monitoring o observatory station sa Pag-asa nga under sa kategory nga type 1 nga climate. Kaning mga lugaran na nidapit sa western part of the Philippines, Iloilo, Palawan, Lawag, unang dapita diha, including Manila. Nga kanang mga lugara, pronounce kayo ang iyang gitawag kaning dry o wet nga season. Niya, sa 8 ka buok na kinahanglang 5 ka buok sa istasyon nga gi-assign, masatisfy ang kriteria nga sa sunod-sunod nga ulan nga 5 ka adlaw, kinahanglang mo rehistro og 25 millimeters or more o dili mo minus og 1 ka milimetro kada adlaw. Kaya og ang usa pang indikasyon nga maka-declare ta og onset sa rainy season kaning ang hangin nato nga mo shift na from easterly sa southwesterly nga hangin. So ato nang mapaabot kay dunam ta El Nino karon medyo na delay compared to last year nga June 10 nato gi-declare, third week or before the end of this month, June. Usa ka lalaking masuso nga wa pay tuig ang namatay tungod sa giingong pagpabaya sa St. Anthony Mother and Child Hospital dinhi sa Sugbo. Ang 8 ka buwan nga si Harry Morgan Ilaya Visaya gidala sa ospital niadtong Hunyo 3 tungod sa diarrhea. Matod sa inahan nga si Marife Ilaya nga sa unang adlaw, si Harry natauran pa og dextrose apan gitangtang niadtong Hunyo 4 ug sigon sa doktor nga giilang si Dr. Lampayan nga naglisod sila pangita sa ugat sa bata. Sulod sa tibuok gabii nga way dextrose ang bata, lahi na ang gipamati niini ingon man way tulog ug nagluya. Gayong na dehydrate ang bata, mao nga giingnan ang inahan nga paimnon kini og tambal alang sa dehydration. Hunyo 6, Sabado, dihang nabantayan nila nga grabe na kaluya ang bata. Gisuwayan sa maong tambalanan pagbutang og dextrose apan nagsige na sila og tusok sa nagkadaiyang parte sa lawas niini ug wa sila nakita nga ugat. Nakadesider si Dr. Venus Carte nga ibalhin si Harry sa Vicente Soto Memorial Medical Center diin padayon ang ilang gihulagway nga trial and error sa pagtusok sa dextrose sa maong bata. Nagmalampuson ang pagtusok niadtong Sabado sa gabii apan namatay ra gihapon ang bata.
Base sa death certificate sa bata, gastroenteritis nga dunay grabing dehydration ang gikamatyan ni Harry. Ang bata gikatakdang ilubong karong hapon. Humani ini gikatakdang mupasa ka og kaso ngadto sa Department of Health ang mga ginikanan sa bata. Human sa makutas nga kumbate sa Games 1 ug 2 diin parehong niabot sa overtime, gibuak sa Cleveland Cavaliers ang panagtabla sa NBA Final Series ug ilang gipildi ang Golden State Warriors sa Game 3 karong adlaw didto sa United States. Ang Cavaliers naglabaw og 19 puntos sa third quarter, 70-51. Apan hinay-hinay kining giapa sa Warriors ug nakasikit sila sa score 80-81 sa nahibiling 2 minutos ug 43 segundos sa fourth quarter. Apan nabawi ra usab dayon sa Cavaliers ang labaw hangtod nga hingpit na nilang nakuha ang kadaugan sa score nga 91-96. Sama sa naandan si LeBron James ang nangulo sa ilang kadaugan sa iyang 40 points. Ang Game 4 sa Cleveland gihapon ipahigayon. Alang sa dugang detalye ning maong balita, bisitaha ang www.sunster.com.ph. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you.
This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you! Mga kabisdak! Ani-ana ang atong magasin! Bisdak! Kabisdak ato ang higikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahitugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani-ana bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak Magazine ni bay? Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Chris Aquino gustong mupuyo sa US alang sa anak. Si Maris Puyo sa Showbiz Chika. Chris Aquino nagplanong mopuyo sa Estados Unidos sud sa usa ka tuig. Sa usa ka episode sa Chris TV, si Aquino gipersuade ni Carla Estrada nga maghimo silang movie together. Apan ang reply sa Queen of All Media, wala na siya dinhi next year. Matod ni Aquino nga gusto siya makasuway ang anak nga si Bimbi sa kinabuhi sa abroad. Lakip na ang pagsakay og school bus sa Mania niadtong mitungha sab siya sa US. Dugang niya nga if things don't go their way, posibleng mobalik sila dinhi sa Pilipinas human sa 3 ka buwan. Ang ilang pamilya kasamtangang anaa karon sa Japan aron i-celebrate ang 20th birthday ni Joshua, ang eldest son ni Aquino. Alang sa Showbiz Chika, Maris Puyo. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod ni sa Twitter @SunstarShowbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 642 Lotto. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Di natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sa ang mga updates sa Twitter @Sunstar Online o sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sunstar Pilipinas.